Ay ma, may buntag. Ikaw si Maxima Revilla? Oh. Lumam. Doon ko nimo dili. Ano ga? Mani mo gipakantahon ka na mo. Imong birthday ron? Okay gyapon. Mukanta ka? Kanta rin. O sana mo sayaw lang. Okay, nami tuyo sa imuha kadali. Gipani mi diri kay asa di mo giinom nga tambal? Turmeric o kuan? Haplas? Magson. Magson kan turmeric. Turmeric, giinom ka. Tumo na mo ginainom. Mo na mo giinom? Plus okay nin maintenance ga maintenance para sa high blood. Ay happy day ka day? Mo manay kanunay nga gina kuan sa hospital na. Si manghatag na lamig tambal nimo. Dili na mi maningil. Let tambal ipadala diha para daw si mo karon. Maintenance man ang tambal na kung kuan. Oh, nay turmeric diri. Ay gipadala nadoy sila dala. Kinami pakita si mo nasa sakinan. Okay lang? Mo'y munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita. Okay, ako lang mag-open. Tanawa ha! Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Rika! Kunin mo? Kadungog ka? Og happy birthday. Og pailaila dahil ako dahil si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So dami diri karon para ihatod ang pa-surpresa ni Sender. Kabalo ka kinsay gahatag ani? Kabalo. Wala ka kabalo? Sa man paminaw nimo. Kinsa namong mga anak nimo ang nagpadalaan ni? Ako! Ay, joke na. Uyab sure ni ma'am ni. Kuan, kayo na nagpadala kinsa. Kasi nga kay sugar daddy. Ay, ang uyab nimo. Gipadalan ka. Wala ka. Sila sila yung mensahe, ma'am, pero saan ako basahon, kantahan sa natong happy birthday. Ang tata! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Make a wish and blow your candle. Yeah! Happy birthday! Ito na sila yung message. Taon ako ha. Tunay na sila yung mensahe. Ang nagpadala na yung mensahe. Madungog ko ni mo. So, anak sila. Ma, happy birthday. Ma, happy birthday. Sorry nga, wala jud mi nakauli. Sorry daw, wala sila kauli. Okay. Apiki jud kaayo ang panahon. Apiki daw ang panahon. Og naapod klase si Giselle. Naa daw klase si Giselle. Og naapoy trabaho si Jessa. Naay trabaho si Dili siya Jessa. mag-leave. Dili siya ka-leave. Wanha rami diha puhon. Manihira daw sila puhon. Amping kanunay ma. Amping kanunay ma. We love you always. We love you always. God bless you always. Kinsa man to? Si Kinsa man na? Kinsa man to? Ha? Kailan isa Bigyan ng jacket lang. Ay, wala jacket. Kay pagharana, naka-wish naman may ang ikaduhang wish.
Mo ba naman list? Happy birthday! O, dapat kang katuigan nga moabot o mag-ipon-ipon tatanan dire. O, mayong lawas kanunay, I love you! Okay. Sa sunod birthday na ano silang Jerry. Sige, gawa ni ka-wish gani. Mag-wish ko, ako si Jerry Villano, igsuon sa nagpadala. Ako day ko kayo pasalamat sa unang-una, labang magagagahom, nga ginagaan mi o may panglawas upan sa kong inahan. Antod karon sa pagsaulog sa iyang adlaw na tawhan. Akong ipangayo sa labang kagagahom, nga unta, daghan po kayo mga katuigan, moabot kaniya, uban kanamo sa iyang mga anak, sa mga igsuon na silingan nga na nagkatapok. Salamat kay Lord. Thank you guys mo kayo sa mua. Daghan akong pasalamat sa kong igsuon nga si Jerry, ang iyang asawa si Juliet, uban siyang mga anak. Salamat po kayo, giblisingan sila sa labang kagahom nga adunay gyud sila paglantaw sa among lantaw dakong gugma sa among inahan bisan layo sila tungod bisan pa sa kapit o sa kalisod. Sila gyapon naning kamot nga aron amo ang ginikanan nga malipay nga usap kami dire nakatapok sa mga igsuon, mga pagmangkon, malipay sab nga bisag wala sila, pero bisag wala sila nakabalo gyapon sila kay tungod sa video record maabot gyapon sila ha. Salamat kayo Jer o inyong asawa si Juliet pati mong mga anak. Salamat yung kayo, dako salamat. O ma, happy birthday. Salamat. Kontak na tong tanan no, ang happy birthday ay ma. Salamat. Jer, labi na di mo diha kaninyo Jer nga sa walay puas nga suporta diri sa atong ginikanan. Daghan kayong salamat Jer sa tanan ninyo day. Jer, salamat kayo sa inyong suporta kay mama sa iyong birthday. O kay ma'am, kay sir, labi na jud sa inyo sir, ma'am. O dinhi na lang ang happy birthday kay mama. Okay. Ako dahil na magulangan nila, Jer. Salamat kayo, yun, kay please, kayo kay mama. Happy birthday, ma. Dangan pagkatuigan, maabot. Salamat. Birthday. Oh, salamat kayo sa handa sa amo apuhan. Birthday kayo. O, dungan mo, great ni ate ni Lola og happy birthday in 1, 2, 3. Happy birthday, Usab ya usab. Si 1, 2, 3 kusga. Happy birthday, Okay. Mensahe ni mo sa imong mga anak, labi na kay Jerry. Salamat yapon ko. Salamat ang tao ninyo, Jer. Gisa na diha. Juliet, Lisa. Jesel, kamusta na diha? Wala to, ma'am. Para to? Kato lang. Yan di ka mo sayaw? O mga apo na lang. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya. Kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang takon. Ang Bigos Flower Shop lang doula.